Nga naman. Nalipay ko nga. Nakakita na siya. Day, pasensya na ka ha. Pero, saan manggod, grabe man yan kahiubos ni mo. Grabe ka day eh. Murag mabuang si Bay Christian. Kasi ang imo siyang gibiyaan. Pila kahigayon day nga hapit siya magpakamatay. Wa ko isa, doy. Di na ako kabubuton nga mahitabo to. Biktima lang ko. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Dito pa ka day? Na, wala pa lang na kumapugan si Bay Christian. Wala, patay na na. Napag ganito higayon day nga nag-ilugay mo si kutsilyo. Gusto siya magpakamatay. Kung daghan na kasi ng suway nga maglumos siya. Grabe kayang pagmahay ni Muday. Karon, nga nakakita na siya. Kalagot ang yung gibati ni Muday. Saan manggod? Imo mo siyang gipasakitan. Hindi na ko tuyo. Ang pasakitan siya, doy. Wa ko isa. Mo pa si doktora? Kana si Jasmine? Di na ang makakita si Bay Christian. Siya nagpatambal ni Bay Christian day. Buutan kay siya. Nga no? Naaba na sila yung relasyon, doy. Oh, ambot lang day. Pero mura magnakagusto na si doktora nga day. Wa mo ko isa, doy. Ano day? Ano nakabuhat mo kaniya nga? Imo siyang ipasakitan. Sutay ko na ko. Day, Andre. Sige. Salamat. Christian. Kumusta? Okay naman. Si Agaw Jasmine day. Papamabot. O ba? Ningon man siya nga. Nanawag ko niya, ningon siya nga. Padung na siya din eh. Ikaw raw sa Dre? Oo. Itawagan na ako sa Lilak pero ningon man siya nga, nasa Lakaw. Asam din siya? Sa iya mo ko nung igagaw. Naman ko na siya igagaw din eh. Tig-agaw? Tig-agaw ba? Oo. Tude. Kumusta namin mo din ni Gaw Jasmine? Sinsya na ka. Muntaan natin ko na kay suod mo kay Mena niya. Mga nang di ko magpalagan na mabuta na bahay siyang love life. Okay naman. May pa mo. Ako, nagproblema dyan kong lilak. Kung anong nagproblema mo kaniya? Tawad kay... Nga no? Kana jud day si Jasmine ang nakapaopera ni Christian? Uday, butan kay na siya. Ipog naman ganun yung anak niya. Unya, nakagusto ba sa si Christian anak niya? Ambot lang day. Murag na murag sa guwa. Day, paano mo tubaga akong pangutan na? Anong nibiya man ka? Anong nikuyog ba tong Ramil? Ya, karon, lahi na siya di mong uyab. Katong siya taas og buhok. Unsa? Nagpataka naman ka din ha, doy. Anong pataka man? Klaro man nga uyab mo ato? Suod na ko siyang higala. Siyang nag-guide na ko din he. Aron di ko mabuang. Ngumingawon ko ninyo. Mura kong mamatay sa kaguol, doy. Atik sa kada. Maod na tinuod, doy. Nya, anong nibiya man gabi? Unsa may rason mo ato? Ikaw ra ba? Akit andi ka sa syudad. Nag-uban matutas og buhok. Juga ka mamakak na kuday. Nakitaan masati ka. Pero kahit makang nawa. Oo, lagi. Nya, anong nibiya man ka sa ato? Tungod ba kay nagtuo ka nga di makakita si Bay Christian? Di dyan na, maudoy. Nya, lagi anong nibiya lagi ka? Kay bisag
Bisag di na nakakita si Christian. Di mahitabo nga mausap ko. Anya, day. Anong nibiya lagi ka? Tubutan lagi ko. Kung saan siya problema ni mga itong lilak na rin? Naglibog ko niya. Daghan siya kausaban nga. Tabo ka rin. Mao ba? Uyab man kamo. Doon naman kami relasyon. Love kay na ko si Lila. Kung di ko makatugot, nga mawa siya na ko. So, doon na gina mo relasyon. Pero naglibog ko. Doon may kausaban niya, tabo niya karon. Mao ba? Kung ano ka? Kung sa kahinungdan? Ambot. Muna gusto na ko mahibawan. Muna nagsultihan di kani. Kaya ako laing kasultihan. Nakasiguro ka nga na-inlove si Lilak mo? Ang hinoon, di man nato mabasa una-una sa tao. Labi na iyang kasing-kasing. Pero nasakitan ko, Christian. Kung sa kasakit. Sakit. Sakit, Christian. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Buwan ako bata ang pagbiya ni Christian doon. Mamatay siya. Ano man, day? Katong rami lang nakaingon. Kahinumdum pa ka katong iposil si Christian. Wako kay ba kung asa ko munduol. Parang mga igtabang. Oto, dito ko ni Ramil. Og nangahisay ko sa kakondisyon. Aron matabangan ko niya. Anya, day? Kondisyon nga unsa? Kondisyon nga mukuyog ko niya. Hala, no? Sa kahadlok na ako nga mamatay si Christian. Kibuhat na ako. Tungod kay di ko gusto nga mawa siya. Nga mawa siya na ko. Day, Kung sakit para ni Christian ang pagbiya na ko. Masakit na ako. Tungod kay din ako kita niya. Kung siya gusto siya magpakamatay, mas pako kay din ako kita niya. Pero, saan man, kung magpakamatay sa ko, labaw na nga di ko makakita niya. Dalilak. Si Ramil di day ang nakaingon? Siya ang nakaingin sa tanan doy. Siya nagpalayo na ako ni Christian. Kain mo siya karon. Nibiya siya nga wa ko kibaw kung asa. Iya, ano mo kang pauli sa ato? Di ko kauli. Tungod kay nahadlok ko. Nga mahitabo o balik ang hitabo ni Christian. But, di ko kahibaw kung saan ako pagpasabot si Christian. Mao sige problema anak day. Mag-isip mo tag-explicar anak niya. Sakit kayo, doy. Hindi na ako makaya. Kada shooting, ako magkatinuto kay ni. Sakit kaayo. Labi na nga naglikay siya na ako. Nakasabot ko nga gusto ko niya pasakitan. Pasensya na lang jud ka day. Siya lang gihapon ang akong kihuna-huna. Siya lang gihapon ang naasa akong kasing-kasing.
Inya day, saan mo na to ani ron? Gusto ka akong sultian si Bay Christian? Aron mo ka uli na mo. Mutuo ka siya na ako, doy. Mutuo ka siya na mo na nahitabo. Pero sige lang. Tagalan to si Higayon. Tingali. Inanan din ng mga babae. Mao ba? Tingali. Sabilin mo. Huwag ko magdahon nga. May-inlove ko niya. Natural naman siguro na sa tao ba? Mubati kita na. Mao dyan. Mao nga. Kinanglan, andam ka ng masakitan. Kinahanglan gid ang damo ni mo tanan. Ang damo ni mong kagulingon sa maabot. Wa pa takibaw. Basi di ka sa buhay. Ikaw rin masakitan. I don't know. I hope. Hindi siya yung dana. O di siya mausap. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So Day, ako day, ito umang dito nimo. Pero ang problema na to, si Bay Christian. Di ba oran mo ko ni Ramil? Na kumubalik ko sa ato, doon ay mahitabo. Anong mahadlok man ka na? Doon ay mga pahitabo, doy. Nga wata kibaw. Kung ano na, ano ni? Ito day, ito ko nimo. Tabangan lang tika sa pagpasabot ni Bay Christian. Ang kaluwasan ng Christian ang ginahon na at ang panahon na, doy. Wa ko'y kapilian. Kundi mo sunod ni Ramil. Kaya kung di ko mo sunod niya, mamatay si Christian. Uya sabdi ay nimo day no? Nahibaw ko nga nasakitan si Christian. Tungod kay ni biya ko. Pero wa ko kita higayon. Kung asaon ako pagpasabot si Christian sa tanan. Sige lang day, ay kabala ka. Uwayan ako si Bay Christian. Kasabto na ko siya sa tanan. Salamat, doy. Salamat siya kay sa tanan. Natod. Kumusta naman si Jasmine? Ang pingi rin na siya. Eh, buutan niya rin na siya. Tinuod. Buutan kay siya. Dako kay kugutan ka bubuton niya. Nakasiguro ko nga magbalipayin ka ba niya. Tungod kay honest siya. Di ko makahimong mapasakit niya direk. Tungod kay utang nako niya. Bagong kinabuhi nako karon. Salamat, Christian. Ayaw kabala ka day. Tabangan ta jud ka. Ito umang ko nimo. Unya, mutuon nimo si Bay Christian. Di masuko nimo. Unya, unsa may mong plano day? Unsa may mong buhaton? Andam ka mo balik niya? Wala ko'y laing pangandoy, doy. Kundi, mabalik ang tanan. Ang iyang pagsalig na ko. Nga di na siya masuko na ako. Gatuo mong siya nga na ako isa. Herdoy, wa ko isa. Biktima ra man duha day. Sige lang. Ato lang hinuton si Bay Christian. Sa pagkatinuod lang day. Mutug-an lang jud ko. Kana si Day Jasmine, mamaguni nakatabang niya. Nya, kung maluoy na si Bay Christian, mabalhin niyang gugma didto. Doy, Makabantay magguday. Nga, nahigugma si Dr. Jasmine ni Bay Christian. Ug si Bay Christian po, gamay na ng kuhit, madana. Gidaog na siya sa kaikog day. Kasi niya, makain si Jasmine niya. Ipahimos lang na rin Bay Christian ang iyang kaayo. Pero, maklaro man ako day nga, nakagusto si Jasmine niya.
Kung mauna, posible nga makagusto po si Christian ni Jasmine. Tingali. Baka kinahanglan day nga di ta mag-usik sa panahon. Kinahanglan, ang mutuo si ba Christian mo. Day, siya pa mang kahain mong gihibog makaron. Huwag na usap ko. Huwag na usap. Siya gyapon. Sige. Makuha mo dyan si Agaw Jasmine. So, adto na lang ko. Sige, Drake. Salamat kayo. No problem. Usbon ako ha. Ang pingi ba si Agaw Jasmine. Makalaom ka na, Drake. Sige. Salamat ko dyan. Sige. Salamat, Drake. Maginahinay lang ko. Sige. Ampig. Sige. Salamat. Nailait pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, wala nailaan pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala nailain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukduki, wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kung dili ikaw daw, wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala. Uy. Oh, Bay. Mayo kay ni ano ka? Din pagikat. Ako anay, dito ko sa way agaw. Nya, kumusta man sila? Kung anong wa man nalimukan niya. Kung man sila ba niya, nagtalik ko sa sila. Uy, ay naman itong gating tiya na ako. Tiya minggan ako ba? Oh, nga naman. Da ako na sa hospital. Ha? Nga naman. Bagang tunubay niya nabuthan. Sabi na ko, daon isa. Nabay, ang mulis doktora? Wa pa man. Nga ano ka, Bay? Bay, kuan ba ang nang Unsa man na? ang kuan ba ang nang bakit plano makiksulti ni Lilak bay? Nga nung makiksulti pa mo ko niya. Ano mo bay ang nang Wa na ko'y angay pakiksultihan niya, Bay. Gusto siya doon. Kung nalingaw siya nagtanawan ni mong kahimtang, ipakita na ko niya. Ipakita na ko niya kung unsa ni kalamit. Ipakita na ko niya na kaya na ko siyang labwat sa iyang ambisyon. bay? Kung kinahanglang pakaslan ako si Jasmine, aron makabawas ko niya, ako ng water. Huwag ka mo diya bay, uy. Magpakasal kang ba, Jasmine? Wala nailain pa ang gipangadoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal